Dili na, nakasulod na ta mga idol. Kay magkuha kong tissue sa among kwarto nga among kuhanan. Amo ni plastada sa among Pinoyanan diri. Tissue. So nakakuha na akong tissue mga idol. Ata karon sa atbang sa hotel na among gi-istihan. Lao Singguan ang pangalan diri sa hotel diri sa Del Carmen, Siargao Island. So naami karon sayo sa buntag diri sa Tubangan, kauban ni Dondon, nag-drop mig manok para obserbahan namo ang kondisyon sa among mga manok para sa derby karong Sabado. So nakakita mo unsay gibuhat ni Dondon. Iyan ang gikuha ang mga hugaw para limpyo lantawon o dili matabak-tamakan sa among mga ginondisyon ng mga manok para dili siya makahatag og sakit or unsa pa na diha para padayon ra gyapon ang kondisyon sa among mga manok. So si Dondon abtik ay na siya manguha sa mga hugaw para limpyo gyud og walay mga kakulian sa panahon sa among derby. Og nahurot na ang among tissue nga gigamit mga idol. Magkuha ko kay naman may daghandala nga mga tissue. So muadto ko sa sulod. Abri naman pud ang gate. Kay dire naman gud may natulog sa gawas. So sudlo na to. Dire na, nakasulod na ta mga idol. Kay magkuha kong tissue sa among kwarto nga among kuhanan. Amo ni plastada sa among Pinoyanan diri. Tissue. So nakakuha na akong tissue mga idol. Nara mga idol akong tissue nga gikuha. Yan, nakagawas na ta mga idol. Kay nahurot, dali ra kay nahurot ang isa ka buk tissue kay unom ka buk manok gud. Ya, dungan og kuan. Pagawas sa ilang hugaw, di siyempre limpyuhan man gyud nimo. Ananay, hurot gid ang tissue mga idol. Wala mata na. Mata na dito, murag na si CR naligo na. Si Kuya Andy wala naman dito, si Kuan naman si CR siguro. Si Andy si Marky. Aya. Wala mo dito. Tuwa sa CR. Toto tuyog pa. Mata na naganahan na no. So mo ni mga manok namo mga idol no. Oh, kita kag barog ana mga idol. Naagi panghambog ana mga idol. Napa mga idol oh. Mo na yung mga manok namo nga gi-kondisyon para sa derby mga idol. Don. Oh, inguna na ang trabaho namo mga idol. Muna among trabaho. Amo nang gisunod ang hugaw sa manok kay para dili nila matumban. So kalas jud kay siya tissue pero may budget man na o manikurat mga idol. Oh, limpyo na mga idol. Lapa diri. Doon no. Ito na si paring Marky dong. Okay. Okay. Kumana pagkuha mga idol. Jari pa. Dun. Anak kay. Ganina akong kamutan na mga idol. Ha? Gikuanan niya mga idol, gitusik. Pag na
naay derby mga idol, ngunani gyud ang among trabaho. Bisan asa may mga bot. Adto mi dito sa ubang lugar, tag-upat ka adlaw, tulo ka adlaw. Ngunani gyud ang among trabaho. Magkuan lang sa manok. Karon mga idol, gilista nila ang wing ban sa manok. Yeah. 160. For savings sa naman. Pagatimbangon na ni mga idol. O pila ka kilo. Okay. Next. Wing ban. 162, 46, 43. 162, 46, 43. Sige. Dos flat. Okay. Ini mga idol ang second batch. Wing ban. Oh. Naku makita doon po ya. Doon na kang po ya. Okay mga idol. So timbangon na po mga idol. Local method 162 mga garo. One 9. So kanina po mga idol. 162, 0412. To 050. To 050. 2050. Jari na sa mga idol. Diyan national lang yan. 109. 4707. Timbang na po ni mga idol. $930. 1930. 162, 162 0330. 2080. Diyan nahihanap dahil. Wing ban. 162, 0330. Still sa buo. Yung balik pa. 2080. Okay. 162, 0330. So karon mga idol, mo na yung mga parts sa mga pointing mga idol para kuhaan og timbang para i-submit nato dito sa cockpit arena o sa promoter. O ugma bakbaka naman. So ready gyud ta permente. Butangan niya mga vitamins pero wa ko kabalo. Unsay ngalan sa vitamins na iyang gibutang. Kamera po'y nakahibolaan ng mga idol. Og dili po namo itudlo para di pud mi maunay. Kung willing mo mangutana, mo message lang mo sa akong page o mag-PM lang mo para among itudlo. Na-record na ba ini dyan kita?